Uy, si Papa man na oh. Naalagyan na siya gibasa-basa dira. Unsa ka na yung gibasa no? Ah, at tuon daw nako bi. Pa, unsa na imong gibasa-basa dira pa? Unsa di ay na? Oh my God. Uy, nak, may ginaka. Nakoy pangutana nimo ba? Basin makatabang ka na ko ani. Unsa na yung meaning aning ID na? Kaya nagbasa-basa mo ko diri gud, sukad-sukad. Wa bigyo ko kahibawon sa meaning aning ID. Unsa kay meaning aning ID no? Kahibaw ka ani na? Oh my God. Ay, kabisik ra na pa. Nagtigawang na lang ka pa. Wala pagyapon kakabawon sa meaning sa ID. Ang meaning sa ID, imong dagway. Sus! Mindset ba? Mindset! Ay!